simbahan, no, sa mga kalidad sa usa ka sinudal nga simbahan. Communion, participation, mission ang nagpatigbabaw na. Ug hain niini nga mga kalidad ang kinahanglan pa og dakong pagtagad aron nga mulambo diha sa imong or sa inyong parokya. Na? Ikaduha, tinuod ba nga adunay mga gawi o batasan sa clericalism ato ning isgutan unya nga nahimong babag sa pagkabot sa usa ka sinudal nga simbahan diha sa imong or inyong parokya, sa imong bahin, unsa nga mga batasan o gawi sa clericalism. Kaning ako ning sabutin ni kay ang kaning clericalism sa inyong side na siguro mo nga dili lang ni sa mga pari ga-operate, naapod ni sa mga laigo, no? So mo na nga pag inambitay nato niya pari man o dili pari, tanaw nato kung naata ani. O unsa man nga batasan o gawi nga naa kanimo kaning clericalism isip limilihok sa simbahan nga kinahanglan nimo walaon. O ikatulo, unsa inyong sugyot nga buhaton sa PPC or PCC o BEC leaders aron bukusog ang participation sa mga kalihukan sa simbahan gikan sa hilit nga mga parokyano, ilabi na sa mga kabus o sa mga kalalakinhan. Kabaluta sa gagawas magud ni sa bisag itong basahon nato katong atong narrative nato sa katong synthesis sa synodal up to the national level na agyoy problema sa pagpaapil sa mga lalaki diya sa kalihukan sa simbahan. O kani ang ikaduha, sa imong opinyon, unsa na nga level sa pagkasinudal ang imong or inyong parokya? So tagaan mog scale nga 1 is si pinakaubos ug 10 pinakataas, unsa nga specific opinion man ni? No? So 7 ba, 8 or may mo perfect na Father? Walay problema kung mo imong opinion. Okay. So ingon ko ganina nga magsugod, mag-emphasize ko sa participation nga seminal idea gikan sa Second Vatican Council tungod kay matud pa ni Bishop Claver, ang pre-Vatican II Church was a thoroughly hierarchical church. The laity being of little consequence. Nya unsay example ana niadtong 1906 pre-Vatican II na ay usa ka sulat gikan sa usa ka encyclical gikan sa kang Pius X nga nag-ingon nga the church is a society comprising two categories of persons, the pastors and the flock. Then the duty of the former, kaning pastor, is to direct the multitude. It follows that the one duty of the multitude, mo kini mga laigo, mga lay faithful, is to allow themselves to be led and like a docile flock, masinugtanon o submissive, to follow the pastors. So kabaluta nga di ta gusto may tabo na, pero napamay gitawag nato nga remnants, mga after effects ani naapana sa ato na? Okay, so muna atong sutaon. So kay nining recollection sa atong pag-ampo atong pangayoon sa Ginoo nga mahimutang abli o mahimong sensitibo sa lihok sa Espiritu Santo diha sa atong kasing-kasing. Paminawa ay mong pagbati. Paminawa ang dominant nimo nga emotion karon. Panahon sa sharing o panahon sa talk. Kay aron nga kining hangyo natong Espiritu Santo nga kining atong ginahimo karon nga 53rd
Diocesan Pastoral Assembly mahimo gyud nga usa ka lugar ug panahon nga makatagamtam taon sa diay kining ecclesial synodality, kanang usa ka synodal nga simbahan. Ikaduha nga grasya nga atong pangayoon nga unta ma-maximize nato ang participation sa lay faithful diha sa pagdumala sa simbahan. Atong tugutan ang balaang espiritu nga mugiya kanato aron kita maymong usa ka bag-ong simbahan. Masabtan nato unsa ang atong pagkasimbahan, ma-reaffirm nato atong mga virtues, values, mabuhi ta. In other words, a taste of what a synodal church is. Kining mismo atong ginahimo usa ka synodal experience. So ato gyud ning tagamtamon sa tabang sa Espiritu Santo. Unya ang akong ikasugyot nga teksto gikan sa Biblia kining ni ang John 10 verse 14. Ako ang maay magbalantay sa karnero, nakaila ako sa akua o ang akua nakaila kanako. So ako ning nakita nga importante para sa nganong kinahanglan mag-consult ang mga church leaders nga mga ordained ngadto sa mga laygo aron makailagid sila, magilhanay sila, magpaminaway na. So kana akong gipili. Ikaduha kanang sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto chapter 12 verse 4 to 7, mahitungod sa gasa sa Espiritu Santo, kanang gitawag nato charisma, na charisms. To each individual the manifestation of the Spirit is given for some benefit. Natay mga gasa gihatag kanato sa Espiritu Santo labi na panahon sa bunyag nga atong gamiton diha sa pagpangalagad. No? Put into service, put into ministry. So ang imong ministry pinasubay sa imong nadawat nga gasa sa Espiritu Santo. Ug ikatulo, importante kaayo nga kanang sa Ebanghelyo ni San Mateo chapter 9 verse 37 to 38. The harvest is abundant, but the laborers are few. No? Kanang kanta nato nga ang tawag sa atong Ginoo. O na diha pagkadaghan sa anihunon, pagkanahit sa mga nikaron, hatagan nun tata sa Ginoo og mga mamumuo. Kay dili lang mamumuo nga mga pari, kundi mga laygo. Kay mo ni ang tutuyo mamalantong ta sa participation, ang pag-apil, pagsalmot sa mga laygo diha sa pagpadagan sa simbahan. O ang dako kay nga akong nakita nga influensya sa akong paghihatag sa inyo dinhi karon kini si Bishop Francisco Claver, atong unang obispo dinhi. Namatay siya 2010, pero before siya namatay nakasulat siya libro, no, kining The Making of the Local Church. Unya nindot kay balikan siya kay abi ninyo kining atong ginabuhat karon nga mahimutang synodality dili na ni bag-o diri sa ato sa Diocese sa Malaybalay. Nakadungog ko kang Father Vir Delphine nga siya kanang synodality na naman kang Bishop Claver. Okay, bisa ka nang na ang subtitle communion, participation, mission na naman gud na sa Second Vatican Council. Pero abi ninyo wala nang pulong nga synodality sa document sa Second Vatican Council. Missing na siya. Pero ang idea kung unsa ang synodality dugay na gani gisugdan dinhi sa Diocese sa Malaybalay. Ika 53rd na nato, no? 53. Mo maoras akong edad. So nasulat diha nga gi-explain ni Bishop Claver aron nga ma-refresh nato unsa ditong gabaton dinhi. Kay kabalo ko daghan sa inyo dinhi nga bago pa nagtambong sa Diocesan Pastoral Assembly. Kinahanglan i-explain unsa dayon ni siya. Dili na siya klase, pagampo ni, pamalandong, discernment, kung unsa ang pagkasimbahan sumala sa atong panahon karon. So, ingon ni Bishop Claver sa Diocesan Pastoral Assembly, the clergy and religious, church workers and laymen and women, delegates from all the parishes meet together to reflect on their pastoral work. O di ba? Una ang synodality. Magtagbo, salubungan, ingon pa sa Tagalog, encounter, maglakaw,
maminaway, mamalandong nga isip usa ka katilingban. Ingon siya, usa ka katuyuan is to see where cooperative action might be possible on those same works. Kaya pareha man ta og konteksto diri sa Diocese sa Malaybalay, so mag-cooperate, magtinabangay, magtambayayong. No, help one another in that common task of evangelization. So kanang atong mga offices, ministries, apostolates, commissions, usara gyud ang atong padulungan ana. Ang iyahang reason for existence is evangelization. Di ganita ka-evangelize, useless ang atong ministries, ang atong commissions, ang atong apostolate. O, kabalo na mo ana. Na? And then, look at the well-being of the diocese. See what more can be done. Muna nga ingon si Father Dems, mag-planning ta, natay gitawag nga SWOT analysis, aron nga sigurado ta, nga asa ta paingon, dili tumo-tumo ba? Kanang pinasikad yun sa scientific nga data, sa naang galihok sa matag usa iyang pagsabot. Okay. So kining Diocesan Pastoral Assembly, atong pamalandungan ang participation sa mga laigo diha sa Diocesan Pastoral Council. Diha sa parokya, dili man na isyo ang participation sa laigo, kay usara man ang pari diha, daghang kaayo laigo dayon. Pero sa diocesan nga level, nga diin ang mag-appeal, mga laigo o mga pari, aron matabangan ng obispo diha sa iyang paghimog desisyon, pagpadumala sa atong diocese. So, mangminaw siya, na consultation. So, mao ni ang akong nakita. Unang observation ako nga kinahanglan masabtan nato nga ang atong pagkaanaa isip Diocesan Pastoral Council or sa terminology nga atong gigamit Diocesan Pastoral Coordinating Council, sa canon law DPC lang, dili walay word nga coordinating dito. Ingon nga gipahinumduman kita nga ang atong pagka-DPC is an instrumental and vicarious in character. Buti pasabot na ini, naata diha, dili sa atong kaugalingon initiative, dili tungod kay ang wispo, nanginahanglan sa ato, nga sa atong mga pastoral nga expertise. Busa, when we act in the name of the bishop. So usahay kay makalimutaan na nga ang atong pagdesisyon sa atong ministry, ato-ato na, gani kabalo ang obispo. Ug diya sa parokya, mao gyapon no, sa analogical nga level. Ang lihok sa mga diocesan pastoral parish pastoral council kinahanglan pinasikad yun sa kanang pagka-sinabtanay sa parish priest o sa iyahang gipili nga mga pastoral council members. So dili magsupak, dili maguna-una nga di kabalo ang parish priest. So mo gyapon na sa parish diocesan nga level. O gagmay man kay ni. Gusto na ko makita naa sa ato ang 2023 planner. Gusto lang ako makita ninyo kanang naang naka orange yellow o dili ka yellow, mao na yellow unta na nasayop ko. Mo nang mga laigo nga naa sa atong Diocesan Pastoral o Coordinating Council or DPC in short, no? Sa tanawa ang unang page na, sa ikaduhang page niara. Ano niyo basa kay madaot niyo mata. Ang color na lang. Muna na kadaghan ang laigo nga naa sa ato member sa atong diocesan kung kita commission heads and members no sa atong Diocesan Pastoral Coordinating Council. So din nato na siya atong i-analyze. Kung imo na siyang tutukan diha, lipay ta kay diha sa Liforsa. Naagyoy tagatag sa counterpart nga lay or religious co-chair. Na?
pananglitan sa liturgy na ay laygo nga mo lingkod uban ni Father John Kent. Si Ma'am Dix Pasilan. O diya sa formation nga committee na si Sister Gigi Moigo. O diha sa social action na si Mr. Rodrigo Gargar. Nindot na. Pero mantutal sa mga ministries, apostolates, commission heads diha sa atong Diocesan Pastoral Council. Abi ninyo, only 2 are chaired by co-chaired by lay. Kinsa man na silang duha nga naa nahimong chair sa Women Apostolate, Miss Telma Labay, sa Catholic Education, Miss Delsa Porras. Unya na ay tulo nga madre religious nga chair or co-chair pananglitan. Si Sister Gigi, chair siya sa Catechistics. Sister Nona Pandan, co-chair siya sa Vocations. Sister Carol, base sa Health. So, may na nga naa diha. Pero ang subo kay sa overall picture, out of 28 ministries, apostolates, commissions, or office in our Diocesan Pastoral Council, 23 are chaired by clerics, priests, or bishop. Na? Good news or bad news? Muna itong pamalandungan ay apil sa atong discernment. Sa ubos-ubos nga bahin, mga vice chair, na ay coordinator, na ay superintendent, na ay president sa organization, ug na ay member. Pananglitan sa youth, na ay vice chair, nga madre. Sa Family and Life Apostolate, na ay coordinator, nga lay. Sa Bible Apostolate, na ay coordinator, nga lay. Sa Catholic Education, sa BUACS, na ay superintendent, nga madre. Sa LIGO, sa laity, na ay duha ka presidents, diha. Na ay sa North, na ay sa South. O na ay usa ka member sa liturgy. Ang overall picture mo ni, only 9 lay and 5 religious sisters are involved in the Diocesan Pastoral Council. The rest are chaired by or occupied by clerics. So, i-verify na lang din kung basi nasayop ko naana sa atong planner. Padayon tao pamalandong ana kung mo ba ni ang gusto sa Holy Spirit nga mas daghan ang pari nga mangulo sa mga council o sa mga apostolates, ministries, commissions. Unya ngunara kadaghan ang laygo, 14 sila tabuok, 9 ka lay, 5 ka religious. Mamalandong tana. So, nganong importante siya kay matud pa ni Bruno Forte kanang usa ka kardinal ni karon. Pare pa siya gisulat niya ning librohan na himong obispo karon kardinal. Ingon siya, the ordained ministry is a ministry of synthesis. So kung mag-synthesize ta kanang kabulutan magplastar ba? Kabulutan mag-harmonize, kabulutan mag-organize, aron nga dili kayag, dili gubot. Kung sa music pa na ay harmony, no? Ang maong mga tulunggon, mga instruments. Muna na kuno ang trabaho sa pari nga giordinahan, Ministry of Synthesis. So, sa seminary pa lang daan, tun-ana gina sila unsang pag-synthesize. Dayan, dili unta synthesis of all ministries. Unsa man ang synthesis of all ministries? Kanang imo nang gidupan tanan. Kay nakita nimo nga daghan kay kag talent, na may ana. Pero asa naman ang mga laygo nga pwede yung tapod, competent sila nga mahimo ana. So it's a question of lay participation. Nya ingon si Bruno Forte, yan yung pulong 1990 pa, nagsugod na siya ng term nga clericalism. Ingon siya, kung imong duphana tanan, wala na nabilin kaay sa laygo, mga ila minor na lang, ang imuha daghan na kaayo, clericalism kana.
So usa gyapon na sa atong pamalandungan. So this brings me to the second topic, which is kining a culture imbued with clericalism. Asa man gikan nga pulong, kana siya gikan kang Pope Francis. No, ngun ana iyang pag-describe sa atong simbahan. No, nanaday sa preparatory document nato katong before nag-synodal consultation na ay preparatory document. Okay, sorry. Onya, ang tibuok sentence yun nag-ingon dinhi nga the weight of a culture imbued with clericalism that the church inherits for her history and with those forms of exercising authority on the different times of abuses are grafted. So sa ito pa, di ka maging sa una, naana ni gasugod ang clericalism sa iyang kasaysayan. Unsa man na siya? Ang clericalism, in simple terms, is a tendency to place priest on a pedestal. Kami ang bantang perme, naa sa permanente sa stage. And encouraging to feel superior to lay people. Yung ako ganina, di man sa mga pari lang, kaya ang mga pari, mga laigo man mismo, mga madre, murag accepted na, nga kamo gyud Father, superior gyud mo sa amoa. Unya, unsa na to pagka lingkawas ana nga, okay naman sa mga laigo, okay naman sa mga madre, okay naman sa non-ordained. So, ang usa nga nakapasultian na nila kay giordinahan kami. It sees clerics as being set apart from ordinary humanity by ordination. Mura may dili tawo na nga normal, dili extraordinary nga tawo. Gamhanan. Maigsuon na ay mga quotations nga magpamatuod nga kanang clericalism dili lang sa mga pari. Culture na, that means na nasa way of life of the church. Bisan sa mga laigo, bisan sa mga bata. Kay, mo na napanunod na ito, mura ni siya og original sin ba? O pagkaita, bupay mata mo, tinamata na ito ang makasalanan, makasala ang katilingban, o sitwasyon. So, kininggi ka ni siya sa sinodal, dili ni imbento-imbento na ako, nga moray gusto na ako, nga, kay, sa pagbasa na ko, ako mismo, kakasakitan. Kana bang, ngunaan ni dahi mi? Ngunaan na po dahi ang mga tao nga among gialagaran, okay rin sa ilaha. So, ingon dito, sa kining, gikan sa national kini, nga, katubang Philippine Catholic Church Synodal nga summary naa diha sa page 8 nag-ingon clericalism, elitism and unapproachability dominate the relationship between the laity and the clergy. Ug mo ningon ako ganina, interestingly, lay leaders also tend to imbibe this clericalistic way of life, of handling authority in relation to the rest of the faithful. Labi na tungdol sa pari, o pari-pari, ay ang feeling mismo, nga tungod kay, ang iyang trabaho, mura pog related sa pari, nga labaw na pud siya sa dili para sa nagtrabaho. Ako ning nabasa kang Bishop Claver, kaning libro lagi, kung gusto mo, aning ni ang The Making of the Local Church, daghang kitag matun-an dinhi. Unya, nanggawas di ay sa synodal consultation. So, authority tends to rest solely on the priests and bishops. So, naay power play, naay power game diha sa simbahan.
There are also some lay leaders who tend to monopolize leadership positions and make succession very difficult for the younger generation of leaders. So, give chance to the young people. Labi na kung gakaluya na atong tuhod, gakahalap na atong mata, gakaminos na atong madunggan, it's time to say, please, who are my second liners here? So, clericalism kini nga kabahin, no? Power. So, diniimbento gikan kana sa word for word nga quotation sa salubong kanang the Philippine Catholic Church Synodal Report ngadtong naging tuig. Unya si Bishop Claver nga pila ka tuig na yang pagkaobispo, ikaw pa niya episcopating ningon niya daghan na kayo nakutlo nga mga kaning kaalam, wisdom na gining iyaha. Ingon siya, if we put lay people in the leadership position, yan ang gisulti 2009, they are not used to, they will naturally imitate their priests. Isod kay mag-idolize og pare, kaya pati ang kinaya, atupod ng sundon, ang iyang pamaagi pag iyang leadership. So, kinahanglan yun kami ng mga pari nga dako-daghang kimig sayop kung masayop mi sa among way of leadership. Kay mo'y ginatanaw sa mga bata, sa mga laygo nga makitrabaho sa amo. Si Father, iyan ang gihimo, ato po ni buhatan, maayo siguro ni. The problem is that the kind of leaders, most of our clergy and bishops, ang ilang practice is non-participatory kind. So, mauna nga naatay clerical culture nga makita sa atong pagka-dictatorial, authoritarian, non-dialogic, non-participative. So, si Pope Francis mismo, makaingon gid siya dinhi nga kining na something wrong sa atong formation. Kay nakaproduce kita ngon ani nga pari. Nagyang pa ito isa nga, it started in the seminary. Nga seminaryan pag-uso nag-distinction daan. Malahi mi sa uban estudyante. So, lahi good me. Hindi ka pare mo gihapon, no? So, ingon si Pope Francis dinhi, nga nga clericalism, mag-interpret sa ministry as power to be exercised. Niya, ang mga pari, naingon din we become a group that has all the answers and no longer needs to listen or learn anything, especially from the lay people. So, sa katapusan, naingon si Pope Francis, clericalism is a perversion and is the root of many evils in the church. Sa mga itagpasaylo, ani, mga yumig pasaylo. O kamo nga mga kauban ako, nato nga laygo dinhi, mga iputag pasaylo, kay kamo pod natakdan pod namo ana o parehas ta magtambayayong nga makalingkawas ta ani, na? Kabalo nga di gid ni mao nga ang gusto sa Ginoo sa ato. Si Pope Francis nag-ingon na ana. So karon adto ta sa katulong bahin. Kanang ato dinhing medyo mag-analyze na ta ha. Liforsa ang atong ginagamit. Nya ingon mo to si Father Dems, nga kinigid atong isgutan dinhi kay na siya'y kaagi nga daghan kaayo dugay na nag-alaga sa simbahan pag inya unsay liforsa di kabalo. Nabasig nabaguhan o nakalimot. Atong i-review ni, atong i-review. Ang liforsa, liturgy, formation, social action, ug ato kining itandi sa uban nga kanang pag-cluster of ministries nga naggamit og lahi nga acronym dili liforsa. Sa liforsa liturgy committee naglangkob kana sa siyempre liturgy, alagads, DMO, sacristans. So far kana pa sa pagkakaroon di ko balo ko na nalimtan pagsulat dinhi. Diya sa formation committee na diha ang BEC, ang Family Life Apostolate, Youth, Catechesis, Bible Apostolate, Catholic Education, Vocation, Mission, Church, Cultural Heritage, Laity, Vision Mission, and Clergy.
So, apil na siguro di ang seminary. Sa sa social action, daghan. So, kamunlay tanaw diha. O di lang ako masabdan, tingali gusto na yung anong ang seminary benefactors na appear siya sa social action. So, kana siguro, napod mo siguro yung mga uban observation, pwede na inyong isigutan o niya. Maigsoon, para for the sake of comparison, nga arbitrary ka nang nagamit itag lifor sa dinhe. That means, dili gid kinahanglan ko nana, it's not necessary. Pwede pod lahi, na? Ako lang itandi sa uban. Kay sa uban nga mga dioceses, dili lifor sa ilang tawag, kundi WESTY. W-E-S-T-Y. Stands for Worship, Education, Social Concerns, Temporalities, and Youth. Unya, katong na influence ni Bishop Claver, ingon siya, yeast ang amo. Na in English pa, no? Unsa man na, yeast ba, patubo. Youth, work, education, formation, altar, worship, social concerns, and temporalities. So, di nato natagtag saon. Ano kung piya, kinana na siya sa handout nga hatag sa inyo niya. Ang ako lang, observation, kining daghan gust na ay Bishop Claver, for example, nagpadayag siya, nga ingon niya, mas maayo ang yeast sa iya kay na ay metaphorical advantage pag-abot diha sa Biblia, for example, gigamit siya nga metaphor sa Kingdom of God. Di ba? Naana siya sa Matthew chapter 13, verse 33. The kingdom of God is like yeast that a woman took and mixed with 3 measures of wheat flour until the whole batch was leavened. So, pagpatubo gid siya. So, kingdom of God is growing. Unya si Bishop Claver mo na iyahang pagtanaw pod, no? Ang ministry kung anam ka-advance, mag-anam og tubo, dili mag-stagnant for the growth of the life of the community itself. Dayon, akong highlight diha ang number 4, kanang BEC and the Liforsa ministries in our diocesan structure. Daghan na mga update sa ni karon nga kinahanglan atong i-rethink ang lugar, proper place of BEC in our diocesan structure, uban sa kining DPCC or DPC. Kay inyong maobserbaran kadtong lista ganina dinhe. Kaning Liforsa, apil ang BEC diha sa Formation Committee. Usa siya ka-ministry. Dinha sa Westy o Yeast, wala gyud ang BEC diha. Nasayop ba sila? So, mao ni ang basi kita ray maglahi, pero sigurado ko na apay murag wala maka kun ani nga diocese kaya itong pag-consultation namo sa Davao, kanang gawas nga problema nga nakurat sila nga ngun ani di ay dapat dili di ay ministry ang BEC. Unsa man ang BEC? Well, ingon si Bishop Claver, it had to be clearly shown that the BEC is church itself. Muna nga ibutang nimo siya sa ministry, murag na understatement or dili na bagay sa iya ba? Kay simbahan siya mismo, the lowest level diha sa atong parish next to family. So, ingon siya nga na, ang church of communion at the lowest levels of the church. And then, ingon siya, members of any movement or organization must themselves belong to BECs and help to advance them with whatever special contribution to its life. Ato man ginahimo din kabalo ko.
no? Mga invite taga Couples of Christ, taga Ligaya ng Panginoon, or Knights of Columbus, or sa panadya nga mga organizations nga mo pa enrich, mag-serve as vitamins, magpalambo sa atong BEC. Pero, not to the point nga usa lang ang BEC nga atong usa ka ministry siya. No? To treat BEC as a ministry is misconception kung sa na ecclesiological problem ana. Si Bishop Claver mismo nag-ingon siya, BEC was not just another movement para sa Cursilio or Charismatic, nor another organization like Knights of Columbus or CWL or sa panadiha nga makikompetensya. No? So ayaw, kanang kitang tanan naa sa landong sa BEC, bisag unsa imong organization kay member ta sa simbahan. So muning paningkamutan namo ako ga tabang sa CBC-PBC Commission unya kabalo ko gid sa hinungdan nga nung ang naay gitawag karon nga reorientation sa BEC nga ginahimo sa CBCP ngadto sa different dioceses na mga consultations. Usa ni sa kinahanglan ni overcome nga engko dinhi ma-implement gyud ang ecclesiology sa Second Plenary Council ug mabutang sa iyang tinuod nga lugar sa diocesan structure ang BEC. Dili siya itampo sa ministry. Ngunana ang among gabuhaton sa CBC-PBC Commission. Okay, sa ikalima, kay basig mahurot akong time. Kaning ikalima nga atong isgutan kanang diocesan or Parish Pastoral Council or pwede pod kana siya diocesan, DPC, DPCC, PPCC o sa ngalan nato diha. Pero ang mga canon lawyers makabalo mo nga wala nag-exist nang naay Parish Coordinating Council. Ang nag-exist Parish Pastoral Council, Diocesan Pastoral Council. Pero naata dinhi Parish Pastoral Coordinating Council, di ba? Unya na po tayo, Diocesan Pastoral Coordinating Council. Gitampo nato ba? So, ambot na mag-decide, di mo problema siguro, may nag-away po siguro diha. Nakapadagan man ta simbahan nga naana. Anyway, naamaguna sa canon law nga kinahanglan gyud naagyoy laygo nga mutabang, mga laygo nga expert sa pastoral nga mga field. Mo nang counselor mo sa pari, counselor ta sa obispo from pastoral perspective, kay pastoral man. So, mag-investigate, mag-consider, mag-propose o practical conclusion nga doon ay kalabutan sa pastoral works. O ikaduha, sa mga pastors, maugid ang preside o ang the Christian faithful assist in fostering pastoral activity. Kabantay mo, gabalik-balik yun ang word nga pastoral. So kung itap ginato ning mga laygo nga naay expert sa pastoral, kay ila nang kinabuhi da sa pastoral nga aspect. Sila mismo babad sa mga tao, naa sila sa pamilya, naa sila sa eskwelahan, naa sila sa merkado, naa sila sa pinyahan, naa sa sagingan, naa sa sa buhatan. Kapalo sila unsa dito. So, tugaan ni may unsa nahitabo dito sa tinuod nga kalibutan sa inyong gipuyan, kana inyong papel para ang pari ma-inform, makabalo, o kita magpabalo sa obispo. Aron nga obispo, makahimo siya maayo nga desisyon. So kana ko nakita nga spirit sa canon law, naagyoy laygo nga mag-participate. Dayon, okay, lima gyapon. Unsa may interpretation ana? Well, dapat unta mga canon lawyers na adri kay sigug ta canon law nga kuan ba aspects, pero akong gigamit akong gamay nga natunan sa canon law ug nagbasa-basa pud ko sa mga commentaries. Unsa interpretation niya ang gitawag nga consultative voice of the pastoral council. Giklaro diha nga ang pastoral council consultative organ kung sa parokya ba o sa diocese.
Ang faithful, sila ang mag-express, ilan ang nganong naa sila'y nguna nga trabaho, kay naa sa bunyag nila, natong tanan, nga nakitay tulubagon diha sa simbahan. So kung ikaw daghan naibalaan, gamita na imong naibalaan aron nga matubag nato ang panginahanglan sa simbahan. Kay inyong trabaho is assist the parish priest diha sa parish nga level by offering their advice on pastoral matters. So nag-eskwela may pastoral theology sa seminary, kulang pagid to, no? Kinahanglan pagid mi maminaw sa inyo mga laygo kay inyo ng adlaw-adlaw nga trabaho. Then ingon sa dinhi na ay mga source dinhi, the council or consultative voice of the pastoral council is not to be taken lightly by the pastor. Dili bitaw ni dismiss dito nga di ko mangay sa mga idea kay supak sa akong interest na dili lang ana. Ang pastor pod is not obliged to follow the council. Pero ingon siya, kung di niya sundon ang tambag pastoral council sa pastoral council, he must have a good and overriding reason not to accept the advice. Unya nag-ingon ang kuan dinhi, another commentary expert ani si Mark Fisher, ingon siya, if there is such a reason, the pastor should share this with the council. Di kami nga secret, no? Labi nang dili confidential or kanang dili internal forum. The council has the right to know. Nganong dilin mo dawaton ning advice namo, Father? Amo man ning giampuan, amo man ning gipamlandungan. Nasayop ba ang Holy Spirit sa amo? So, adto ta sa ikaunom. Pito ni kabahin, so I hope I will be able to finish this on time. Kani, taas-taas gid ni siya noon nga aspect. Kay usapod ni ka hot issue karon sa atong simbahan sa tibuok kalibutan. Mag-istorya ta og lay participation in the office of governing the church. Kay kami mga igsoon, labi na ang atong obispo, nakadawat siya sa fullness of priesthood, naa sa iya hapod ang kanang fullness nga office of governing, teaching, and sanctifying. Unya kani atong gisgutan din ni participation anang iyang nadawat in fullness. So governing lang sa atong hisgutan kay naa po diya ang expertise sa mga laygo. Again, canon law. I'm sorry kung naay mga canon lawyers unya pwede ta magtabangan nato sa sharing kung man ako mapasabot kini sumala sa inyong nasabdan nga lawom. Ingon din ha ang canon number 129 paragraph 1 and 2. Ingon nga, those who have received sacred orders are qualified according to the norm of the precepts of the law for the power of governance. Gitawag na technically nga power of jurisdiction. Mao kana ang nasulti didto, mao na nga mabantayan ninyo kasagaran nga naa sa governing bodies of the church, mga gipang-ordinahan. Kay naaman sa canon law nga qualified sila. Pero nag-ingon ba diya nga disqualified ang laygo? Ang giingon diri sa canon law, the same canon law, number 129, ako lang gi-highlight diha, the lay faithful can cooperate in accordance with the norm of law. Now, kini dinhi karon ang lantugi, unsa nang busabot sa cooperate? Ang cooperate ba kanang consultative nga walay deliberative vote ang mga laygo? Muna atong prevailing interpretation. Bisan kadto nagtuon pa kog canon law sa pagpari nako sa LST, bantugan to among teacher si Father ID Dakanay.
Inya, mo gid niya madumduman nga ang lay participation consultative. O mao na nga gitinuod pud nato. Sige lang tag konsulta sa ila, kita ang ga-decide. Gagawa sa governance, ang governance diya sa decision making baya. No? So, mao ni unsay pagbuti pasabot nga ang laygo maka-cooperate sa mga pari o nga giordinahan. Anita sa number 1. Gibutang na ako diya sa heading, give to the lay people what rightly belongs to them. Kanang unsay haom o appropriate sa ila. Ihatag na sa ila. Labi na sila competence. Kay dili sila disqualified. So, ang Vatican II, maduta kay ang canon law, diya magid na ang theological foundation sa Second Vatican Council. In the sacraments of baptism, the Holy Spirit bestows upon the Christians. So, bisagin sana siya ba sa Kristiyanos, different charisms or gifts of the Spirit for the building up of the church. Busa, the lay faithful are called to exercise their appropriate ministry in the church according to their charisms. Kaya ang trabaho sa pari, mag-discern man unsang karisma nga nasa akong mga parokyano, akong itap. Ako silang ipaserbisyo sa simbahan. Unsa nga ministry haom sa ilaha. Kay kadawat gina sila o gasa, karisma, nga gamiton diha sa ministry sa simbahan for the building up of the church. Sa Lumen Gentium number 2, gi-quote ni sa daghan kaayo na nga mga church documents pod. The Spirit bestows special charisms and graces on them, no? The lay people. Panahon sa baptism. So, tungod na they are fit and ready to undertake the various tasks and offices which contribute toward the renewal and building up of the church. Sinudal yun na kaayo kung ato nang matuman nga napahaom ang ilang karisma diha sa panginahanglan sa simbahan. Ug kamupod nga na mga karisma nga mga laygaw, ayaw mo pangdalo. Dili na personal ninyo. You're given charisms for the church, for the building up of the church. Busa kanang mag-approach ko usahay, masilo ko, kabalo ko na siya karisma, na may tagalibuna din sa ilo, nanipod. Klaro na kay karisma, ano yun niya? Hindi mo gamiton diya sa pagpangalagat, kay daghan ka o excuse. So, asa among pagka-missionary diha. Na? Atong communion, dili na ta sinudal, sitag balibad. Si Bishop Claver, kung iyang interpret ka ng give to the lay what belongs, what rightly belongs to the lay, siya makadumdum ta sa gitawag nga, sa Catholic social teaching nga, the principle of subsidiarity in the church. Diha ba yan na nagsugod sa simbahan, na nagtudlo ko Catholic social teaching, dugay-dugay, hantod ron, mo gina akong gina-emphasize, nga madumduman sa akong mga estudyante, nga naay principle of subsidiarity, nga gina-observe sa atong simbahan. Sa simbahan, nagpasabot na that the lower levels of the church, mga laygo especially, are now allowed to do certain things by concession of the higher ecclesiastical authority. Being allowed, kanang term gigamit ni Bishop Claver, gitugutan, o uban na delegated ng term. Si Bishop Claver, sharp kayo ang observation niya. The problem is that what is being conceded may have belonged to the lower levels all along, but was taken away from them. Kung binasayo nato, kanang imong gialaw nga buhaton sa laygo,
basin baya og ilahag yun na, you are not just allowing, but actually giving back what properly belongs to them. Ato silang hatagan nga mag-utang na loob. Salamat, Father, imo kong gitugyan na nani. Ato yun, imo man ang trabaho, isip binunyagan. Entitled man ka, ana. Dili na ka kinalan, magpasalamat bagani ko kay imong gibuhat ang imong function, isip binunyagan. So, ingon si Bishop Claver, I do not think there is any need to delegate responsibilities when those responsibilities are already or should be rightly possessed by the lower groups, though only now belatedly being acknowledged as belonging to them. Kita po mga ipasaylo, saylo ami, duger man tayo sa imon, ani. We did not give what is due to you. We're doing injustice. Nga naman, kanaunta ay muhanin sa una pa, karoon lang ako ma-turn over sa imo, kay karoon lang ko nakamalay nga makaya madanin magbuhat ni. So, daghan na natabo nga example sa simbahan. Ang atong ginabuhian, actually gina-relinquish, is actually daily relinquish good. Ingon mo si Bishop Claver, restitution ang kinahanglan. Nga naman, because we are doing injustice to the lay if we did not give what properly belongs to them. Kung sa may definition sa justice, giving what is due. You did not give what is due. Therefore, injustice. So kung dili nato sila pa-participate sa simbahan, ilang man ang trabaho, by virtue of baptism, we are doing injustice. Ilahan na. Di nato pugngan. Busa si Pope Francis nagingungod siya, nobody is useless in the church. Kapila na niya, balik-balik siyang speeches. So maigsoon, magpinasaylo ay taana. No? Nga, there are injustices existing internally in the church. Ikaduha, nga importante kaayo nga pamalandungan nato, muna ni karon ang gikuyawan nako. Kay bisag ako, unang pagbasa nako sa Predicate Evangelium, magisulat ni Pope Francis ni adtong niaging tuig. Iyang gilunsad panahon sa kapistahan ni San Jose, kay Solemnity of St. Joseph. Unsay pasabot sa Predicate Evangelium? Preach the gospel, no? In short. So, ang atong pagpanarabaho, ingon ako na, is geared towards evangelization. Nawala ta sa essence of our evangelization, of our office, of our ministry, kung wala tayo contribution sa preaching the gospel. So, ingon, unsa may controversial din, he? Ingon manggod ang number 5 diha sa Predicate Evangelium nga any member of the faithful may preside over a dicastery. Sa dicastery, kanang dito sa Vatican, naa sila yung mga offices, commission ba, or apostolate, or basta sa curia sa Santo Papa. Sa una, reserved for ordained man na. Kaya nalagi sa canon law, inguna na ang pag-interpret, kamong laygo, tig-cooperate lang mo. Tanong, lay faithful can cooperate with the clerics. Old na siya, nga di na kilala na emphasize. Muna na ginabuhat nato, sige na nag-cooperate ang laygo sa ato. Kami mga pari. Pero kanang maingon, they may also preside over a dicastery, nakahatag ni kaguliyang, debate sa mga canon lawyers especially. So, usa sa akong gi-quote din nga gibasa nako, kining si Gianfranco Ghirlanda, usa ka Jesuit, ug siya actually ang main architect ni ining maong apostolic constitution ang tawag ani, Predicate Evangelium. So kay siya may kuanana main architect, kabalo siya unsa ang authoritative nga interpretation. So naghatag siya sa iyahang interpretation
may tungod ni anang gikagubtan nga any member of the church may preside over a dicastery. Ingon niya, kanang naa nga statement confirms that the power of governance in the church does not come from the sacrament of orders, but from the canonical mission. Now, mga canon lawyers, kabalon sa kung sa'yo, busabot ani, ako gatudlo ko dugay-dugay o ecclesiology. Nakuratan kay ko kay kadtong nasa predicative evangelium, medyo ni sungag sa akong ginatudlo. Sungan ako pasaylo sa akong mga estudyante kung naibagong interpretation karon. Kay kanang naamangod na murag automatic na karon nga panghuna-huna nga kung naordinahan ka, ikaw ang na-qualified nga mag-preside, mangulo sa apostolate, sa commission, labi na diha sa universal church nga level, o bisan diha sa local church, sa diocese. Mo to siguro ang rason na to ganina, madumduman ninyo, nga gamay lang ang mga laygo nga naa sa DPCC. Gamay, daghan sa ilaha ang either vice or coordinator or usa pa na diha, pero as head basin ginterpret nato tinud-anay kadtong ganina nga kining ni ang the power of the governance in the church reserved sa mga giordinahan, pero karon nagsulti nga lahi does not come from sacrament of orders. Asa di ay baptism. Now karon na ay gitawag nila Copernican Revolution nga nahitabo tungod ani the shift of center from the ordination as a qualification to govern the church to baptism. Pwede na. Pero gi-qualify na. Ayaw ambak diretso kay except kadtong mga offices, apostolates, ministries, nga kinahanglan og sacramental power. Power of orders. Kinahanglan siya ordinahan gyud para mahimo siyang competent ni anak. Pero dili tanan. Muna nga mag-discern ta asa ani sa mga ministries nato nga kinahanglan gyud ordained ang magdalabi. Kinahanglan ba ordained ang magdala sa, for example, social action, sa social communication, sa education, ug uban pa, basin bayag daghan mas qualified pa nga laygo. Dili man ordination ang requirement na ihatag nato na sa ila. So that's the spirit. Ako lang ibuhatang og medyo drama-drama din aron niya that's actually what the Predicati Evangelium is saying, no? Pero muna na ang atong tang pamalandungan karon aron nga mudaghan ang mga laygo nga moapil makasalmot diha sa pagdumala sa simbahan. Give to them what properly belongs to them. Spirit of subsidiarity. Unya, unsay logic ngano nga baptism is very important nga sacrament para ang usa ka Kristiyanos ma-qualified to share in the governance or participate in the governance of the church. Kay kung himo natong istrikto nga mga gipang-ordinahan lang ang pwede mag-govern sa simbahan, ingon si Ghirlanda Cardinal Ghirlanda, if the power of governance is conferred by the sacrament of orders, then the laity cannot receive any office in the church which involves the exercise of this power. Magtanga-tanga lang mo, magsugod-sugod lang mo, sumando na mo. Paminaw-paminaw lang sa inyo, pero kami gyud ang mag-decide. But once you are chair of the particular
kining office or commission or apostolate or ministry, you have to decide. So dili lang na gani consultative on your level. Now, siyempre, permanente, uban sa obispo. Kay vicarious man ang atong office diya. Meaning, usabot sa vicarious o instrumental. Kanabitong naakadiha tungod kay gitagaan kag canonical mission sa obispo. You are working in the name of the bishop. But sa dili ka musungag sa iyaha kung pananglitan in terms of decision making, nakita nimo nga wa pod mo sibo sa unsay pamalandong ahapay ng simbahan. No? So we have to obey the bishop. So ni ara ang heart of the matter. Predicati Evangelium settles the question of the capacity of the laity to receive offices involving the exercise of power of governance in the church. Kay morning clause nga importante nga gisulti ni Cardinal Girlanda, provided that they do not require the reception of holy orders. Para dito sa case sa Vatican, sa may nag-require of kining sacrament of orders, kanang mahimo kang head lugar sa congregation of bishops or sa panadiha nga related sa sacrament of orders, kinahanglan na siya. Di gid na pwede interest sa laigo, no? So daghan siguro nga equivalent nga level diri sa atong diocese. So indirectly, ang Predicati Evangelium says or affirms that the power of governance in the church does not come from the sacrament of orders, but from the canonical mission. So ako na nasulti ganina. In short, Girlanda is saying, you don't have to be ordained a priest to exercise the power of governance in the church. That's why all Catholics can now share in church governance by the very fact of their baptism. So kung ano yung atong i-apply ni nga requirements or nga standard dinhi sa pag-participate sa mga laigo diha sa ministry sa simbahan, basin matubag katong ganina nga nako insufficient number of lay people in the Diocesan Pastoral Coordinating Council. Pamasin lang ning ako. But let us listen to the Spirit. Lastly, extend ko Bishop mas 7 minutes lang na. Gamay na lang ni siya. Nagbutang magto sa atong objectives o sa atong pagtambo na ko sa meeting nga kinahanglan mga pamalandungan po nato mapasunop dinhi sa ato ang Diocesan Pastoral Assembly ang nahitabo nga MSPC number 17 dinhi sa atong sa Cagayan de Oro ni adtong November 7 to 11. Daghan kanato dinhi ang nahimong delegasito mga siyam o napulo, including myself. O pag-echo lang ni patikim, na? Patilaw lang. Na ay siyam kaimportante kaayo nga gisgutan dinhi kung basahon nato ang proceedings nga akong gibutan diha. Una, grow in missionary zeal. So haom gid na sa synodality. Institutionalize Ministry of Research. Dili kay siya nato gikinahanglan karon dinhi pero alang namo nga mga gatudlo o bisan sa mga katikista kinahanglan mo mag-research nga yung ginatudlo well-researched, dili tumo-tumo. So, ikatulo, utilize creative tools for evangelization. Daghan kay karon mga technologies nga magamit dinhi, social media, for example, internet, and many others. So, kamo nga mga senior citizens, challenge gid nga dako, no? Nga unsaon nga dili maratol kung makagunit og cellphone. Ikaupat, marginalized sectors. Diri sa atong diocese, gibasa-basa na ko atong synodal report, bertindaghana ni, overwhelming. That means aware na ta nga na ay issue sa marginalization ngadto sa mga LGBTQ, PWD, OFWs.
Unya, ikalima, kabatanunan, nga sila tagaan gyud og papel sa simbahan, kay mo na ang gusto sa Ginoo. No? Let them also share the mission. BEC, akong gi-read na siya, kay ako nang i-highlight niya. Ecumenism and Interreligious Dialogue. O kining number 7, Stewardship. Issue sa SLA, just kanang remuneration no, sa atong mga workers. Then, abolition of the arancel. Gisungtan na ni Bishop Toto dinhi sa kanang arancel nga iwalao na sa funeral o sa confirmation o gina-apply na gid nato na no daghan na nga nalipay ana. Then number 8, ecumenism and interreligious dialogue nga atong obispo na ilhan ani sukad pa sa yang isipari labi na sa parish priest sa Manolo o karon no sa diri sa isip bishop uban ni Father Irap Nazareno. Siyam, ecological concerns nga kadaghanan sa inyo na kabalo nga mao ni ang akong passion isip pari o ganang lumilihok sa simbahan. Adto ta sa BEC, unsay gusto mahitabo? Well, sa BEC karon daghan challenges, daghan ga-emerge nga mga faith communities. Kanang naanangani gitawag karon nga digital communities. Katong panahon sa pandemic, pertindaghana nga gabi sa internet, no? Naminaw ko sa consultation sa Mindanao, dili na gusto wala o ni bisan kung gi-allow na mag face to face. Nga naman, aron nga ang community ma-expand na ay gitawag og virtual community kay mahitabo na siya kay magtinan-away na ta, magpinaminaway ta, mahitabo ang synodality, listening, participation, mission diha sa internet. So BEC maayo gyud siya nga ipadayon diha. Ani gitanaw ang BEC as dili lang new ways of being church. Mo man ana sa PCP2 karon na ingon dinhi other ways of being church. Lahi sa kultura karon. No? Other ways of being church nga dili nato pugngan nga kung dunay ga-emerge nga community nga lahi sa atong gi-describe nga community diya sa PCP2, kung lihok na sa Espiritu Santo, di nato siya pugnan. Mao na importante ang discernment of spirit, whether this is really a church emerging or gigamit ni nga the other side to destroy the church. No? So, mag-discern yun. May kay mang lansis, may kay mang lingla ang demonyo. And then, muna ang giganahan kay ang BECs should be continually formed, organized, and mobilized to become truly ecological and steward communities. Ang atong BEC sa una, Basic Ecclesial Community, ang kanang acronym, ang meaning. Karon it can be Basic Ecological Communities. Kaya ang atong pagka-community, dili lang sa human communities. It should include non-human communities. Mo nang akong sige i-share dito sa CBCP o galoy sa Dios daghan na agadawat nini dito sa national nga level. And then na agents of social transformation. Second to the last. Kanang sa ecumenism and interreligious dialogue, importante gid na diri sa Bukidnon kay natanahimutang sa usa ka probinsya din anaa ang daghan kaayong tribo. Giihap nato 7 tribes nga naa dinhi basig sobra pa gani. So ang pagka pari dinhi ang atong pagka church workers naagyoy consideration sa daily mga Kristiyano ang relihiyon like the lumad. Dili kinahanglan baya nga sila i-convert nato. Dili sila kalan nga kabigon nga pugson o kinahanglan mahimong bubunyagan para mahimong Kristiyanos.
No? So, kana man, naman sa Second Vatican Council na ay religious freedom. Pero, diri sa atua, pag-reach out, no, kung synodality atong istoryahan din ya dito ra ka naglihok-lihok sa way apil ang mga lumad. Labi na sa akong assignment karon sa Libuna, pertinaghana ang mga lumad na sa kadaplinan. Kung maghisgot tag synodality dito, mahimo nang mini nga synodality kung wa sila apil. Kay daghan gid ni sila. And then wa gina sila kabalo natay program ani nga synodality. Father, ngano nakaabot ka dinhi, no? Imo may i-convert. So, mo may ilang pagmata sa colonial approach. Ko dili, maminaw mi sa inyo. Pangutana ning mga kauban ako din nakaabot mi sa kadtong mga pure lumad communities good panahon sa consultation. Wa lang mga carry kaayo diri sa pag-abot sa report sa diocesan level. And then, reconciliation, aside from reaching out, kay nangasamdan in taon na sila sa atong kinaiya. Labi na maghisgot og yuta, no? Maghisgot og mga injustices, nga pagtamay-tamay sa ilang religion, kinahanglan tag pasaylo, reconciliation. Munang nakaingon din ang MSPC, work for the healing of wounds and for the breaking down of the walls of hatred and division. So, very synodal. Ato nang ang synodality, dili lang ad intra activities. Dili lang kita-kita nga nasulod sa simbahan. Ad extra usab. Kadtong naagawa sa simbahan, nga bisan dili para sa natong relihiyon, apil sila. And then lastly, ang atong kalibutan. Now, kabalo na ta nga nabiktima kini sa anthropocentrism. And wala tay time ani mapalawman ni siya, pero gibutang dinhi nga sa atong ministry i-institutionalize gyud ang integral ecology ministry as a priority pastoral concern and not merely an appendage to social action. Kaysa una, desk siya, BEC desk. Wasa lang kalamisa nga nasa opisina sa social action. Karon, ilahi. Kaya na ay mga concern ang ecology nga sobra pa sa concern sa social action. Ang social, society, fellow human beings. Ang ecology, more than that. Apil na ang dili social, ang ecological, ang environmental, ang global warming. Unya, ihatag nimo ang trabaho social action, pero tinambugatan na. So, mauna, akong mga igsunan nga kaparian, masabtan ninyo nga naningkamot ko nga kada parokya na agid untay coordinator o team sa Paris Integral Ecology Ministry ug daghan salamat bishop sa imong suportan ini. Gamay na lang gyud ang kulang. Kay kabalo ko dili lalim mag-discern, mamilig tawo ani kay kinahanglan ni siya og lahutay og kanang maipanglawas ba makasakasakag bukid ba na ecologist niya dili mata makasaka gani bisag kanang pangpang na maglisod ta ana na so mangita ta og baskog-baskog muna ang mga batan-on kung itap mo ani ayaw mo balibad kay ligon mo tuhod na so ingon ako sila adto sa batan-on kay kana sila daghan gusto og interesado so karong plugging lang ni karong March 20 na ay convention assembly sa mga Paris Integral Ecology Ministry team. No? So ako na nang i-follow up sunod. Okay, finally, kining gusto tag kabaguhan, ang naanda nato nga approach sa kabaguhan sa simbahan, nga ginasubay, gikan pa sa una is from above, top down. Downward, in other words. Gisugdan na nato. Bisan ang Second Vatican Council, kana yang ingon dito, the desired renewal of the whole church depends to a great extent on the ministry of the priest. So, asan ang luna sa priest? Naasa ibabaw. So, from above nga renewal, karon nga og bag-o ang pari, ang iyang pag-ministry,
Mabag-o pod ang iyahang parokya down to the BEC. Ato na ni nasugdan. Epektibo ba? Ingon si Bishop Claver, medyo frustrated siya. Kaya ingon siya, we seem always to look for change or renewal to begin at the top. No? Curia, hierarchy, clergy, church leaders. But, ingon siya, we see it is not happening at all. Nganuman, those in power will not easily give up power. Leksyon niya sa mga katong na sa kanang nasa politics pod, dili lang na issue sa simbahan. Ingon siya, change is now coming. Change is slow coming from that side. Na change pero slow kayo. Di lagi siya satisfied. So unsa ingon niya, we have to go down to the bottom and begin from the bottom. Kinsa may nasa bottom? Mga pobre, mga sinalikway, kadtong BEC nga level. Sila ang mas giuhaw og kabaguhan kay wa sila ka benefit kaayo sa mainstream. So ingon si Bishop Claver, it will bring about a change at the top too, no? So moving from below approach, upward approach, no? And then ingon siya, change will take place faster and better from below than from above. Pero ingon siya diyan siya nga, ato pa ning tistingan. Sige, matagtistingan from above. Have we tried from below? Ingon siya, not yet sufficiently. Basin ba ya kung mas epektibo dito sama sa panagna ni Bishop Claver? Sa akong bahin, kita niyo diha, no? Kanang bibingka. Ako ning ginatudlo sa biyaning iya, mga tawo sila pirmi kay bibingka, no? Naitay lay nga pagsabot sa bibingka. Pero dinhi we're using it positively, ha? My own position is to advocate for the dialectic both upward and downward approaches. Dunganon siya. Di kay biya na to ning aprawabab kay wa mo dili epektibo at tutas from below, purely from below ka na pod. Dili na to biya ng from above, di na to bisan magsugod na ta sa from below approach. Like the bibingka. Fire from above, fire from below. Di maluto ang bibingka, mapagod siya kung puro lang from below nga fire. So lami ang bibingka kung from above and from below na ay init. So in other words, the grassroots need to befriend those who are on top of social structure to work with them. Dili mangaway, no? Makigamigo ta sa ilaha because they're also part of makig-alyansa. Dili ni exclusive ang atong ministry sa mga pobre. Not a preferential option for the poor, pero without disregarding the upper level of society. Magamit man sila. So, ingon ana tingali ang synodality. Walking together from below and from above, like kining ni ang metaphor sa bibingka, magdungan ang init gikan sa ubos o gikan sa taas, ma-renew gyud ang simbahan. Daghang salamat sa tanan. Salamat.